kaniya to siyempre makayo. Ha? Then ang makadaog ani, mabilin, ang masayo, makangkang, then ang mabilin, may makakuha sa 5,000 nga premyo, ang ganita. Oh. Kaya magpalit pa niyo kuwan. Atong buhaton, aniya, tanawa? Dako. Dako, John! Dako, John! Sige, friend, sige. Yan, Dako, John! Dako! O kana ora dali ra daog. Challenge kayo. Baho. Kana. Sige, trial Sige ha. Baho, Jun. Sige. Gimana? Sige, trial. Baho? Trial. Baho, cute. Baho, cute. Baho, cute. Okay, go. Baho, John. Baho. Asa baho? Baho. John. Baho, John. Sige. Baho, John. Baho, John. Nasunod, magkarapon na punta.